Pagbasa gikan sa basahon sa mga panultihon. Ang kaalam nagbuhat og balay alang sa iyang kaugalingon, ug kini gibutangan niyag 7 ka haligi. Nagpaihaw siyag mananap aron kumbirahan. Gibutangan niyag pahumot ang bino ug giandam na ang kan-anan. Gisugo niya ang iyang mga sulugoong babayi sa pagdapit sa mga kadagkuan sa lungsod, ug sila nag-ingon, "Tambong kamo sa kumbira, mga tawong walay alamag." Ug sa mga buang-buang nag-ingon siya, "Dali kamo, kaon kamo sa giandam kong kalanon, ug inom kamo sa bino nga akong giandam kaninyo. Biyae ang mga walay alamag, ug dili kamo mamatay. Sundan ninyo ang dalan sa kahibalo." Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga ignorante, kundili sama sa mga maalamon. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlawa. Busa ayaw kamo pagpakabuang, kundili paningkamuti nga masayran ninyo ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo. Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot kini kaninyo. Hinunua, tinguhaan ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu. Sa inyong pagsulti-sulti, gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno ug mga balaang awit. Awitin ninyo og dayga sa kinasing-kasing ang Ginoo. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pagpasalamat kamo kanunay sa Dios Amahan tungod sa tanang butang. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa Anak sa Tawo ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing Amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kani sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon."